Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Tulok ka mga sakyanan nagkarambola sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Pag-rescue sa naipit ng mga pasahero, nakuhaan og video. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pinaspasay ang pag-rescue sa mga personay sa Bureau of Fire Protection Special Rescue Force o El Salvador City Disaster Risk Reduction and Management Office sa duha ka mga tao nga naipit atol sa nahitabong karambola sa tulo ka sakyanan sa El Salvador City Sabado sa hapon. Sumala sa traffic investigator sa El Salvador City Police nga usa ka multi-purpose truck, usa ka taxi ug SUV ang nalambigit sa disgrasya. Migawas sa investigasyon nga samtang naglatas ang taxi ug multi-purpose truck sa inner lane paingon sa Cagayan de Oro City, kalit kuno nga mibabag sa ilang dalan ang usa ka SUV hinungdan sa aksidente. Nakita man din ako sa dashcam sa katong taxi nga katuring nakita nako nga hapit niya madumbuli tong motor ni kuan dito siya ni apply siya brake hapit niya madumbuli dala swerve pa wala dala likay ba pag swerve niya pa wala ni encroach siya dito paingon sa dalan. Misuway pa kuno paglikay ang taxi kinsa nagsunod sa mong truck apan wala na niini nakaya pa. Sa kakusog sa impact, naipit ang usa ka pasahero sa SUV ug pasahero sa multipurpose truck. Hinuon dali ra sab sila nga nakuha sa mga rescuers ug gipandala sa ospital. Sa karon, nagpaayo na ang duha ka mga biktima kinsa luwas na sa makuyaw nga kahimtang. Samtang aduna na sab kunoy compromise agreement ang tulo ka mga tag-iya sa mga sakyanan. Ang ako ra gyud paimano sir nga mo ra gyud nga balik-balik ra gyud nga kung magmaniyo ta sa atoang mga sakyanan or motor nga magamping lang gyud. James Paulo Yap, One Mindanao.